Oktubre 6, 2024, Salmo responsoryo ang atong tubag. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan tubag. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ang atong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga anaa sa tugkaran sa imong balay, ang imong mga anak sama sa mga tanom sa ulibo, libot sa imong talad. Tubag, bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ania, ingon iini pa ang pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion, makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Tubag, bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Makakita unta ikaw sa mga anak sa imong mga anak, ang kalinaw maanaa unta sa Israel.